Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Mahalon kay kini shop sa cellphone nga atong gisudlan. May mo man lang nga sasama lang atong model sa cellphone nga imong gilabay lang nga maulay imong ipuli nako. What am I? Jeep? Fine. Kung di ka gustong mamili, ako na. This one. Ganahan kayo ni. Nindot sir pero We will take this, miss. sir sobra ka mahal. Dili ko makabayad ana sir. Mingon ko, nga ako'y mo bayad, di ba? Iilis na ko sa gilabay na kong cellphone ni mo kagabi. Do you still have a problem? Just say thank you. Thank you sir. And a kiss. Sir, Idaw ba na nimo? When I am being so generous to you? sir, Sige na, miss, uy. Para kiss. Unsa na, uy. Ako pa no, kiss dayon ko, uy. Kagwapo ni sir, Galanti pag yun. Nakibati ka? Yan na, miss. daghang tao. Okay, you choose. Hagkan ko nimo dinhi karon sa akong aping. Ato ba nga nining pipila lang ka tindera? O hagkan ko nimo unya. Nga kita rang duha sa akong ngabil. You choose. Oh, uy. Eh. Ali na miss. Oh, Oh, shit. Wa mo lang ko makabantay sa kakaleta. That was not counted. Maningil pa ko unya. haya-haya ni mo, ma'am, uy. Gwapo kay si sir, galanti pag yun kaayo. Swerte kay ka sa imong uyab, ma'am. Ay, dili mi uyab. Ay. Nanguyab pa lang nimo si sir, ug ingon ana nakagalanti. Wow, ha? Unsaon na lang no kung uyab na gyud mo or asawa na kaniya. Kaswerte ni mo, ma'am. Wait sa kadiyot, ma'am, ha? Magsuwat sa ko sa resibo. Okay, sige. Kamahal ini cellphone na nga. Gisayin-sayo na niya sa pagpalit para nako. Gusto sila. Swerte kayo ko. Nakagusto na ko si Mr. Duan. Pero dili mahimo. Uhay ka na miabot, Mr. Duan. May Dave na ko. Ug may anak na mi. Nga lang ni mo masayri. Saygay nga masayod ka may taguan ay kong anak o kapuyo. Nakasiguro kung dili ka na yun makagusto na ako. Ug tingali, taktakon pa ko nimo sa trabaho. Dave! Do! Nga siya nakadiyot, tinay kay manudtor ta. Last na ni. Tiwason lang ako. Ha? Ay, Oh, ang ako kumagko. Kasakit. Nadukdukan sa martilyo. Sana mo sa mado. Bitaw ko ni mo enya na tiwas sa pagdugdog. Padayon yung ka. Ang angam masabag akong biyaan. Kaya nagbuntag sa iyo pag nakabantay ni mo. Magsugod pa kanila itong pagpanday. Parang, huwag ka subagalingon ni mo. May problema ka? Man bay? Murag problemadom ka? Di ba kayo na murag was ka galingon pirmi? Okay ra ko ba yoy? Gi kapoy lang tingali. Pero okay ra. Sure ka? Kadungog mo balita gani ng sayos buntagot. Ha? Balita nga. Nga unsa man? Ay, naibaw ka na. Ang numero unong tabian ning atong baryo
mo natabi sa akong asawa. Sa iyo mang niadtos amo sa merkado, si Lucia ba? Kaya nagpalit og isda og kanang tuwaunon ba? Unya, hindi man si Juan, si Juan dito sa merkado, mo nang siya nalabi dito. Juan? Oh! Si Juan? Siya may nadunggan ako sa akong asawa nga nanabi dito sa merkado. Nga wa ko na mauli kagabi imong imi. Mong asawa ba? Unya may gikauban ko no nga laki. Unsa? Gabi ko no, ug karong gabi nga nagpaybaw si imi nga di ko no mauli. Ug dali ko no og paong sa cellphone kay may lalaki ko no miduol kini. Mo ko ni gikauban sa usa ka motel. Unsa? Iyay. Dili na tinuod. Ay. Bakak ang gipakatap nga tabi ni Juan. Way lalaki nga gikauban sa usa ka motel ang akong asawa, di ka na tinuod. Bye. Ni-rage na ka. Di po ng hasang ni mo. Mura ka kainom. Ako ba'y, so kumutuan agad. Kisabay mutuan ng Juan nga tabian kaya na. Di Gani. makira pa. Tumutumuan pagkag-istorya na. Anong, ay, di kumutuan na ba eh. Ay, to di ba eh. May bagong beach resort sa Pikas Lungsod nga bag-uno tag-iya na. Ug may mga ipapanday ko no dito. Mga native ko no nga payag-payag. Mga ako tanawang ugma, unsay porma dito. Kung unsang klasiyas payag ang ilang gusto ba. Unsa man, umbata? Oh, sige. Balibaran ba na ako ang trabaho man na? Ah, uy, mara ko naganahan mo. Sinabot kita ng dapita ba Domingo man ugma. Ilion na to, dali-dali. Di lang ta magdugay ron, makabalik na dayon sa atong pamilya ba? Pamilya di ba? Basta Domingo, di ba? Ug mauli na sa bugmang adlaw si Amy. Iyay. Ug ba nami makaselebrar sa among anniversary. Dugay ka pa bang mahuman sa pagilis? We're getting late. Ana, ugawas na ko. Finally, nahuman ka nagigilis. Women. Mi toto ka man lagi nako. Dili ko angayan sa akong gisaloob. Dili bagay nako ang red nga two-piece. Magilis na lang ko. Kato na lang tingaling puti or unsa man. Unsa may mas angayan nako nga color ug style. Mr. Dewan. Na-conscious na baya kaayo ko. Samutan pa nga wa ko maanad nga musulob og ingon ini. Mag-short ra magugos amo maligo og dagat good. Karon pa ko makasuway og sulob og two-piece. May nalanggani kay mahisapaw. Pero mausad lagi nipis at siya kaayo. Makita paghihapon ang ilawom. Unsa man mag-ilis na ko? No. Ang ngayon ka kayo nirang imong gisulob nga two-piece. You look like... I look like yun sa Mr. Dewan. You look like mine. Huh? Emmy. Oh, Malate na magata, Mr. Dewan. Tana. Kuhaon ko lang kadiwat ang akong bag ug ready na ko. lihay ka pa karon, Emmy. Pero inig-abot sa higayon. Ikaw na sub-unya ang magsigi og gukod na ako. Anyway, I will take you as a challenge. Gipraktisan ko karon nga makatunog pasensya. And so, ikaw ang himuon kong barometro. Hangtod asa kutob ang akong pasensya. And it's a good thing. Na-practice ko ng akong kagalingon. At the same time, makuha pati ka. I am ready, sir. Then, let's go. Layo pa ba kita sa beach resort nga imong giingon, Mr. Dewan? Layo-layo pa. Gilay ka na sa biyahe? Oo, oy.
May mong ablihan mo ka ng bintana sa imong tungod. Aron, mas ma-enjoy nimo ang view. Okay na ko, Mr. Dovan. Kanunay ko kini makitang view ha kay paingon ni sa among probinsya nga gipuy-an. Hey. Oh, makapaso ba ang akong kainit nga dali ka man kayong makakuha sa imong kamot? Kung ako ng kuptan. Mr. Dovan. Diyos. Ha? Wala ta sa opisina, Emmy. Imo pagyapon ko secretary, Mr. Dovan. Technically, yes. Pero mas gusto ko nga mamahimo kang komportable uban ako. And with that said, mas mahitingaling nauna-on ko rin mo karon. Nga suod mong higala. Mr. Dovan, Diyos, may mo ba? sige. Wadon-on na ako ang kaikog. Pero, karon na ha, Mr. Dovan. Hmm? Josh. Better. Wanna drive? Ha? Gusto ka bang magkatuon sa pag-drive? Oh, Nga may hunong ta, sir? because I will make you drive. Ha? Dili ko makamao, sir. Og dili ka makatuon kung dili ka tudluan. Who knows? Dili lang ang cellphone ang kaya na kong ihatag nimo. Basin pa dahil makahuna-huna kog regalo sa imong birthday. Og usa ka auto. Mr. Dovan, Josh. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!